Padayon kita sa pagpamalandong nining panahon sa pagpangandam alang sa kasaulugan sa pagpasakit, pagkamatay, pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug nining maong kasaulugan sa gitawag og mahal nga adlaw, labi ng adlaw nga ang atong Ginoo namatay sa krus. Kita gidapit sa pagpamalandong kabahin ining mga nahitabo sa mga tao sa unang pagbasa nga diin sila matawag gayud nga bisan sa kadaghan sa ilang nasinati nga kaayuhan nga nadawat gikan sa Ginoo, dili pa kiniigo para magpabilin sila nga matuhuon ug mudawat sa kabubuton sa Dios. Kay nagpadayon manggihapon sila sa ilang pagpabadlong nga kung sa ilang kabadlungon magantos na sila, ana pa sila mobalik sa Ginoo, ana pa sila magmatarong, ana pa sila makaamgo kung sakito na sila. Muna nga kita diha sa ato nga pagpuyo ning kalibutan makaamgo ra sad kita og makatilaw na kita labod. Makaamgo ra kita sa atong sayop kung makaamgo na kita nga sayop di ay ang atong gibuhat tungod sa kasakit nga atong nahiaguman, tungod sa kadaot nga atong nihaguman. Apan gipahinumdom kanunay kanatong tanan sa Dios nga unta nahibaw man kitang daan nga mao kana ang atong dangatan, dili na lang unta kita sa sinugdanan pa lang mohimo ni ana. Tuhuan unta nato ang mga maanindot nga mga butang nga nahitabo diha sa atong kinabuhi. Ngano pilion man nato ang mga dili maayong butang nga bunga sa kadyot sa kadali nga kahayahay apan hilabihan ang pagantos na madawat. Kadyot kadali daklit lang nga kalipay apan hilabihan ang pagantos nga matagamtam. Kaysa bahin sa kinabuhi nga magantos ka ginagmay apan ang kabulahanan mas taas, mas dugay, mas daghan kag madawat nianang mao nga buhata. Mao na nga si Kristo may pahinumdom kanatong tanan nga mangita kamo kanako inigabot sa adlaw nakadawat kamo sa kayuhan mo nang mangita gid mo, pero samtang naa pa ko di gid mo mangita kay para ninyo wa ra nang mga nindot nga mga butang dili ra ngay tagdon ang masadog pangitaon tong naa ang wa gina may pangitaon. Mo na nga sa atong bahin usab gipahinumduman kitang daan sa Dios. Mangita unya kita sa kanindot ug moabot gayud kanang panahona kung wa na diha sa atong mga kamot. Mangandoy gayud kita sa mga butang parehas bitaw aning ngani. Karon pinugnga natong pagsuroy-suroy, di na ta kalakaw-lakaw. Hadlok na tag dakpon. Pero sa una, hayahay kay ta. Wa aray magdakop nato, bisan asa ta mulakaw, atong gusto, mahatuman gayud. Ug kini nahitabo kay tungod nga kumpiyansa. Nahitabo ang atong mga kalisod karon kay tungod nga nanubra ang atong kumpiyansa. Nanubra ang atong gitawagog
pagbaliwala sa mga butang nga ngayon tagdon ug himuon diha sa atong kinabuhi. Muna nga sa dili paulahi ang tanan, gamito nato ang gihatag kanatong tanan sa Dios. Ipahinumduman kita, gamiton ta kini nato ang pagpahinumdom aron kita mahibalik sa gipanganday nato nga kabulahanan. Mangandam kita o gamiton nato ang kahigayunan nga maandam ang atong kinabuhi para mahibalik kita sa unsay gipangandoy nato nga kayuhan diha sa atong kinabuhi. Tungod niana nining atong kasulugan sa panahon sa kasulugan sa pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoo, gamiton nato ang maong kahigayunan, ang grasya nga paambit ka nato sa Dios aron kita makapuyo, makakinabuhi o labaw sa tanan, makaangkon sa gipangita o gipangandoy nato nga kaayuhan pinaagi sa paghimo sa angay nga buhaton karong panahona. Amen.